Judith 14. Unya miingon si Judith kanila, mga kaigsuonan, palihog sunda ang akong tambag. Inikabuntag kuhaa kining ulo ug ibitay didto sa parel sa lungsod. Pagtudlo kamog usa ka pangulo ug inigsubang sa adlaw padad-a ang tanang mga maayong lawas nga mga lalaki sa ilang mga hinagiban ug pagul-a sa lungsod uban kaniya nga mura og manglugsong ngadto sa walog aron pag-atake sa pwesto sa mga taga-Assyria. Ang mga gwardiya nga taga-Assyria mulanit sa ilang mga hinagiban ug managan balik sa kampo aron pagpukaw sa ilang mga opisyal. Ang mga opisyal managan ngadto sa tolda ni Holofernes apan dili na sila makakaplag kaniya ug ang tibuok kasundaluhan mga lisang ug manibog samtang kamo modasdas bato kanila. Unya kamo ug ang tanang mga Israelita makahimo sa pag-apas o pagpatay kanila diha sa ilang pagsibog. Apan sa dili pa kamo magbuhat niini, ipakuha si Aquior ang taga-Amon og dad-angari kanako. Buot ako masayod ko nakailabas siya kang Holofernes, ang tao nga nanamastama sa Israel, ug nagpadala kang Aquior nganhi kanato sa huna-huna nga mamatay siya uban kanato. Busa gitawag nila si Aquior gikan sa balay ni Uzias, apan sa paghiabot niya o pagkakita sa ulo ni Holofernes didto sa mga kamot sa usa sa mga lalaki, gikuyapan si Aquior og natumba sa salog. Sa nauliana siya, mihapa si Aquior sa tiila ni Judith sa pagtahod. Miingon siya, ang tanang banay sa yuta sa Juda magdaig unta kanimo ug hinaut unta nga ang tanang nasod mokurog sa kalisang sa ilang pagkabati sa imong ngalan. Palihog tug-ani ako giunsa nimo kini paghimo. Samtang nag-alirong ang tanan nga mga tawo, gitug-anan siya ni Judith sa tanan nga iyang nabuhat sukad sa adlaw nga mibiya siya sa lungsod hangtod ni atong orasa. Sa pagkauman na niya sa iyang sugilanon, ang mga tao naninggit sa hilabihang kakusog nga ang kagahob sa kasadya milanog sa tibok lungsod. Sa pagkadungog ni Aquior sa tanan nga gihimo sa Dios sa Israel, nahimo siya nga usa ka lig-on nga magtotoo. Gituli siya og nahimo siyang usa ka sakop sa katilingban sa mga Israelita hangtod karong mga adlaw. Sa pagkabuntag, gibitay sa mga Israelita ang ulo ni Holofernes didto sa paril sa lungsod. Silang tanan nagdala sa ilang mga hinagiban ug nanggula sa tagsa-tagsa ka pundok ngadto sa mga walog didto sa atubangan sa lungsod. Sa pagkakita sa mga taga-Assyria sa nang hitabo, nagpahibalo sila sa ilang mga opisyal ug kini sila mitaho niini ngadto sa ilang mga labaw. Unya kining mga tawhana nangadto sa tolda ni Holofernes ug nag-ingon kang baguwas, "Ukawa ang general, kining walay hinungdan nga mga Israelita nangahas sa paglugsong gikan sa bukid aron pag-atake kanato. Nangayo lamang sila sa ilang kalaglagan." Si Baguas misulod ug nanawag atubangan sa lawak nga katulganan kay naghuna-una man siya nga si Holofernes didto sa higdaanan dulog kang Judith. Sa diha nga walay mitubag iyang giwalis ang kortina ug misulod siya ug didto hipalgan niya ang lawas nga walay ulo nga nahilo ka pa ibabaw sa bangko. Misinggit sa Baguas, nagminatay siya, gigisi niya ang iyang mga bisti ug misugod siya pagbakho. Misulod siya sa tolda diin mag-abot si Judith
apan wala na siya niya hikaplagi. Midagan siya sa gawas o gisinggitan niya ang mga opisyal sa pag-ingon. Gilansisan kita, usa ka babaeng Israelita nagpakaulaw sa tibok gingharian ni Nabucodonosor. Tan-awa ninyo didto. Si Holofernes naghigda nga patay na didto sa yuta ug wala na siya'y ulo. Sa pagkadungog niini sa mga opisyal, gigisi nila ang ilang mga bisti tungod sa kaguol ug dihay kaguliyang ug nadungog sa tibok kampo ang mga hilak ug singgit.